Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa-unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagka-inahan ni Maria sa Ginoo maoy hinungdan nga naluwas ta. Kung wa siya mahimong inahan sa Ginoo nga mao si Jesus, wa unta tay kaluwasan hangtod karon. Sa Birhen sa Guadalupe, ang hitsura anak niya, kakita na ba mo sa Tilma? Ganang Tilma, kanang mura bag istampa ba? Di na lang nako ipakita ninyo, umanta kabutang dahil dirikuan. Nagbugkos na siya dinhi o kaning kuan, kanang nahigot ang iyang hawak ba? Ang timaan ana nga siya mabdos. Maunay iyang gisulob pag bisita niya ni Isabel, kay mabdos naman siya ato ilam ng baksan dinhi, kay para dili kayo maugog ang tiyan ana matagak niyang bata niya. Mao nang nagmabdos ni siya, kay adtong panahon na dito sa Mexico ug sa kalibutan kusog kaayo ang Holocaust sa mga bata, kana bang i-offer ngadto sa ilang Dios ang mga bata, isugbas kayo kay ihalad sa Dios. Gipakita sa mahal nga Birhen nga ang kinabuhi importante kaayo, dili pwedeng abusaran ang kinabuhi. Karon murag basig magpakita na sang Birhen o di na lang magpakita ang mensahe na sa niya. Dili na sad Holocaust karon ang nikusog, kini na sang abortion, kining artificial contraceptives, kining atong pagkontra sa kabubuton sa Ginoo. Muna
Nahimo si Maria nga tuburan sa kaluwasan kay nahigugma man sab siya sa kinabuhi. Life ang iyang gihigugma. Sa unang pagbasa, gihisgutan diri nga dunay muabot nga bag-ong kanini ang kahayag nga ang Ginoo mutungha dinhi sa kalibutan o maghatag o hidabang sa tanang katawhan. Matud pa ni Propeta Zacarias, niadtong panahona daghan unya ang mga nasod nga mudangop sa Ginoo og sila mahimong iyang katawhan. Kinsa man ning Ginoo ang Ginoo sa kinabuhi. Pag-abot na ni Kristo, mi-declare siya, I am the way, the truth, and life. Lingi ay mong tupad. Yung na nagmahal ka sa kinabuhi. Kasagaran nato, ang ato yung mahalon, ang atong kinabuhi. Bahala nag mga matay mo diha, basta ako buhi lang. Life is one. Ni-share lang ta sa one life of God. The living God. Munang di gyud pwede kining gubat, kining mga bisyo nga maghatag og mga kadautan sa maaning drugas, kining atong gipanghimo karon nga makadaot sa atong kalibutan nga apil gani in taon ang atong mga pabuto karon na dinhi butos lapu-lapo no sa to. Itong niaging adlaw, gahapon ba to? O, nahi upat ka buk patay, unya daghan ang na-hospital, kayang faktori sa aning maligi, aning pabuto, ni buto. Mauna nga, tungod bang guna sa atong pagsigig mahal sa itong kinabuhi, muhimo na lang ta aning mga makadaot sa kinabuhi. Kanisang mga chemicals nga atong gipanggamit sa atong mga pagkaon, aron lang yun tadunay dakong income, mugamit kitag chemicals. Ang resulta, 14 daghanang nangasakit karon. Ako, bisag asa ko muadto, naagi magpa-blessing na ako, Father, blessing ko kay na ako'y cancer, Father, dialysis ko. Ako sa ngunahuna, ako, hinaoton tang di na ka mag-antos, hinaoton tang di na ka mag-antos. Duhay meaning, ana, papahuwayo na ka or maayo ka. Ngayon saan, ikaayo ni mo. Kaon kag ayo na kas cancer. Yung mukaon man ka, ikaon ni mo na naman sa ito'y mga cancer cells ang imong gikaon. Di mo balik ras ang cancer. Di ba? Sige kag tambalan ng cancer o ang imong gikaon ang atong gihanggap daghan kayong cancer hasta ganinang naong sa imong tupad mura nagi-cancer. Ano bang maproblematic na kaiba? Ngano man usa lagi problema, dili nataliwat ni Maria, di nataliwat sa mahal nga Birhen nga magsigig yung sunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang iyang gihigugma mao ang kabubuton sa Ginoo. Sa atong salmo ni ingonta, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nganong taas man kay ang dungog ni Maria, gitawag man siya blessed among women and men, of course, no? Tungod kay suod kay siya sa Ginoo. Ang Ginoo ba mao ginaghari sa iyang kasing-kasing. Ilingi ay mong tupad, inakinsaroy naghari ida sa imong kasing-kasing. Labi na rong Disyembre, ang bonus, ang ang mga Christmas gifts o ang Ginoo. Woy, kasagaran nato magyaw-yaw basta way ipanghatag ang kompanya, magyaw-yaw ang mga workers. Way ihatag ang pari nya dako kay kolekta sa pag misa di Galio. Unya kaning wa gi ihatag magyaw-yaw ang sakristan. Ayaw pasagdain taon may mga pari nga mutigom sa among gihaguan. Di gyapon sakto kasing-kasing harian gyud Ginoo. Mo na si Maria giharian sa Ginoo. Unsa may buhaton sa Ginoo nato? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, letter to the Ephesians, niingon diri si San Pablo, nagpasalamat ko
Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit ug sa pagpakighius sa nato kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Kining atong Ginoo kun atong sundon, mao ni ang mohimo natong way sala ug balaan sa iyang atubangan. Gahom nas Ginoo, iya nang ihatag sa mga taong makigsuod niya. Muna si Maria, balaan sa tanang balaan nga tao, bulahan sa tanang mga tao. Kay suod man kay Ginoo niya, kinsa man sa iyang gipakitaan ang mga tao sad ngayano. Kaya kini mga tao nga mga medyo sophisticated nag-utok kay daghan na kay nakatunan, maglisod na nigtuo. Pagpakita sa bahal nga birhen ngadto ni Juan Diego, si Juan Diego magsimbahan ngadto sa parokya nga gidala atong Bishop Sumaraga, ang Spaniard nga bishop nga mao'y nagda dito sa simbahan sa Mexico atong mga tuig 1530 atong 1531. Yano kaayo nga Indian niya ang pagpakita sa mahal nga birhen pitsa 9 padong siya simbahan, ingna ang obispo nga patukuran din higkapilya. Pag abot niya dito iya ding inan bishop na ibabay dito niingon nga patukuran kuno kapilya nang naang Tipiak Hill. Ingong obispo, balik ka ditong babae kay wa kumto na imong gisulting na unsa may iyang pruiba. Mo to paglakaw niya nga to pitsa 9, ingon din siya nga di man mo tuo ang obispo. Siya ugma simba na sad ingna na sa dito, ingna ako'y gasugo nimo pagkapit sa 10 Disyembre ngadto na sa Juan Diego. Ingon bishop ningon lagi ang babae nga pabutangan dito kuan sa kinsa man ang bayhana. Siya wa ko kaila basta mutunga ra man na siya dito atong hill. Siya kanarbang naong nimo inosente kay kastanan, no? Basig gigutom ka, layo ra makaglakaw kay layo ba kayang lakaw. Basig nakakita lang hinuong kag mga guni-guni diha kay kabunga nas kagutom nimo. Hala, balik ka dito ingna ng babae nga unsa may imong ikapruiba nga makatuo ang obispo kana gyung kuan ha kanang gikan Dios Ginoo o Ginoo na siya kay kapilya may patukod. Pag uli na sa Juan Diego pagka sa Jess kita na sa niyang Ginoo, si mahal nga birhen, yung birhen. Yung nangita ang obispo kaning mahal nga inahan, aw rayna, kung siya mayong inahan, kuan siya, nangita siya divine sign. Ingon dayon ang birhen, sige ugma, pitsa 11, balik din kay ako ng tagaan og sign. Ako'y muhatag ni mog sign para mutuo ang obispo. So pagkapit sa 11 kay gihilantan magmaayo ang iyang uyuan si Bernardino, Juan Bernardino. Iya manggiatiman dito tibok adlaw, wa kasimba si Juan Diego, wa sa siya kaagi dito pit sa 11. Pagkapit sa 12 ni grabe mang sakit mura na magkamatyonon, ingon ang iyang uyuan pangita dito pare kay mo kumpisal ko nya magpahilog sa ko. Otob dagan-dagan si Juan Diego pangitag pare. Siya di kumuagi dito atong may Tipiak kay kanag out diri man siya sa Pikaside ba magagian siya Aricos Pikaside sa bukid kay tu atong babae dito langan-langan no na sa kuani mamatay ni akong uyuan diri siya agis Pikas sus dito magyapong babae ni sugat man niya siya nganong dinhi man kaniagi siya di ko gustong imo kong hasulon kay ang akong kuan akong uyuan himatyon. Ingon dayon ang mahal nga birhen, Hay, Diego, Juan Diego, wa gid ka mo tuo nga ako ang imong inahan. Ni aman ko nga imong inahan og dili gid nako pasagdan ang katawhan kay ako ang imong inahan. Ay kabalaka to imong uyuan, ako'y mahibaw ato. Ang imo rong buhaton saka dihas bukid, pamukpo dito og mga rusas. Ibutangan ng imong tilma nya balik din kay ako nang i-arrange. Adtong panahon na winter wala gyud buwak nga motorok og bukid kay mapuno man na sa snow. Pagsaka ni Juan Diego porting rosas dito dagko kay rosas kanang gitawag og rosas castellanas nga dito ra na sa
Spain makitaan, wa gina sa Mexico. Pero mo iyang nakitaan. To pamukpo niya mga buwak, butang niya des iyang kon. Dali-dali siya dulhog, i-arrange sa dito sa mahal nga birhen. Siya sige dadaanan nas obispo. Abot nga to sa obispo, pag ingon niya di Arabi siya pay, nihatag sa babae. Pagbuhi niya, nangahog ang buwak, hibong mas Juan Diego, niluhod man ang obispo siyang atubangan. Sa nga nung niluhod naman yung obispo sa kong atubangan, ni marka di diri ang naong sa birhen. Ang birhen nga nailhan sa obispo, ni marka diri, kay nagdadam sa tog birhen ka na mga misyonero sa una, magdam ginagbirhen, sus ang iyamang birhen nga gidadamo, may nilakra diri. Ana, mautong niluhod ang obispo o ang mahal nga Birhen Maria gi-honor siya as Birhen sa Guadalupe. Mao nang gidad-an din nila dito og kuan, o pagka uli din ni Juan Diego pagkapit sa 13, ang iyang uyuan naayo na. Siya nga nung naayo naman ka makamadariw kamatay siya, diri man to'y babae nga ni ari nako, niingon siya nga ako kang ayuhon ha, unya ingna unya ang obispo nga giayo tika nga way tambal-tambal. First miraculous healing. Pagkapit sa 13 pagkapit sa 16, gidaan kadtong Telma, giprosesyon ngadto sa Tipiak o gihimuan nilag temporaryo nga kapilya didto nga naghimo dayog ritual ang mga Indians kanang ilang pana nga ilang ipatugbaw ngadto kaning bukid. Sus diha man say gustong motambo nga batanon, nagdali-dalig dagan didto bitaw motugpas iyang liog ang usas mga wa mas lamang tuong na itaw dito pag ana sa pana didto ditugpa niya dire. Nakitaan siya 40 ang taong luoya, ila na lang sang giyayungan murag baboy nga hapit na matay, gibutang nila atubangan sa Tilma o ilang giingnan mahal nga birhen. Kung tinuod gining ikaw ayuha in tao ning inosente nga na aksidente lang sang naigo sa pana ug ilang giibot ang uhas na ayo diha-diha. Muna kamo pagdebosyon mos Birhes Guadalupe, pero ang gustos mahal nga birhen ingon siya, tumana ang akong gisugo. Sama dito sa kasal sa Kana, nag-ingon ang birhen, sundan ninyo ang tanang isulti sa akong anak o mamaayo kamo. Sundan ninyo ang tanang pulong sa Dios o mainyo ang kaluwasan. Kining ato karong kahimtang porting lisura, sundo nato ang pulong sa Dios. Usa sa mga pulong sa Dios nga importante kaayo, atimana ang akong mga karnero, atimana ang mga katawhan nga nagdunay panginahanglan. Muna dinis ato maligya tag slots para pag-atiman sa atong mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod, labi na ning atong sitiyo para giniiatiman sa mga tao nga gubaon kay balay. Thanks be to God, gahapon nahalina na sadta ang ato na rong halin, iabot nag 58,827 slots sa sitiyo, o niya 5,173 na lang ang nahibilin. Di ba? Pakpaka na to. Ang ato sang SBF dag para gyapon is panginahanglan sa simbahan mahuman atong kumbinto. Nakahali na tag 2,636 na pay 57,364 nga available slot sa SBF dag, 500 pesos per slot. Ato na sang pakpakan ang namalit ni. Padayon ta nining atong pag-alagaray ang importante sa atong paglihok sama sa mahal nga birhen, guided ta sa pulong sa Ginoo. Unya ang pulong sa Ginoo mo tukmod nato sa pagpangalagad hangtod ta mga matay. Si Juan Diego nahimo sa neron siyang santo, Saint Juan Diego. Nahimo ni siyang caretaker sa kamang shrine sa birhen ug daghang nga convert kay nahimo sa siyang maayong mo istoryas kinabuhi sa birhen o gisuportahan sa iyang kinabuhi nga haom kaayo
sa kinabuhi nga gustong papuy-an sa mahal nga Birhen Maria ug sa atong Ginoo. Yano, simple, apan balaan nga kinabuhi. Sige lingay mong tupad. Ing na masantos ka ta ani. Masantos ka ta. Depende na nato. Sige, manindog ta.